Lucas 15. Usa niana kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakiksalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may 100 ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero. Hangtod nga kini iyang makit-an. Sa makit-an na niya kini malipay siya pag-ayo og iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Sa laing bahin pananglit ang usa ka babay nga may napulo ka tagsa kasalapi. Unya kawad-an og usa, unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay ug iya gayo kining pangitaon hangtod nga makit-an. Ug sa makit-an na niya kini tawgon niya ang iyang mga higala ug mga silingan. Maingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka salapi. Sutihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mangalipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Ug mipedayon si Jesus sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug nahimo siyang walay nahut. Busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo niadtong dapita ug gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy. Tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgos siya sa dako niyang sayop ug miingon siya, nagsobra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Isipa na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakus ug mihalok kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali miingon siya,
Dad-a nga ri ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatos siya, ug kuhaa ang pinatambok nga natingbaka ug ihawa kay magkumbira kita kay kining akong anak na matay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit-an na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna didto sa ama ang anak nga magulang sa iya nang pagpauli o sa diha nga muduol na siya sa balay. Nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana. Nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon. Ang imong manghod mipauli na o gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga natingbak at tungod kay nahiuli man nga maayong lawas ang imong igsuon. Nasuko ang magulang og wala mosulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan og alam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, una-una rogod, sulod sa daghang mga tuig, nag-alagad ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud, bisag nati nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babae o sa iyang paghiuli imong hinuong giihawan og pinatambok nga natingbaka." Ang amahan mitubag, "Anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira o maglipay kita kay ang imong igsuon namatay ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon nakaplagan na."